Audio recording sa clinical instructor sa usa ka universidad sa Dakbayan sa Sugbo nga nagasaba sa mga tinun-an nag-viral. Kunoon sa may aksyon sa universidad atong sayran pinagi sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lang gipaybaw sa Chancellor sa Universidad nga gisuspenso na ang maong instructor. Samtang kapulisan ang mususi usab kung aduna bay kalapasan sa balaod ang gihimo sa instructor. Tipik kini sa audio recording sa usa ka lalaking magtutudlo sa University of Cebu. Sa maong recording, tataw ang pagpangasaba sa maestro sa mga estudyante. Gisulayan sa GMR TV balitang bisdak pagkuha sa habig sa universidad. Apan walay miatubang sa news team. Apan sa gipost sa social media page sa Chancellor sa University of Cebu, Candice Gutianoy. Gikondinar niya ang gilagway niya nga disgusting action sa maong instructor. Tungod sa recording, gipahamtangan gilayon og preventive suspension ang nahisgutang instructor. Tumong niini nga dili una makasulod og makatudlo samtang ipahigayon ang investigasyon sa maong insidente. Subay sa insidente, daling gipatawag ni Gutianoy ang tanang guidance counselor sa tanang campus sa UC aron mutabang sa ipahigayong counseling sa mga apektadong tinun-an og mga magtutudlo. Dugang ni Gutianoy nga nakasabot siya nga naghatag og kabalaka ang mong viral audio. Ilabi na nga usa ang UC sa kanunay nagpahigayon og mental health awareness program sa mga doktor o guidance counselors. Usa sa mga concerned citizen nga nagpadala og mensahe sa balitang bisdak hotline ang mikumpirmar sa binuhatan sa mga instructor. Matud niya nga mga tinun-an sa First Year College of Nursing ang gikasab-an sa maestro nitong tungura. Ug walay bisan usa nga gustong magpaila sa kahadlok nga ma-expelled sa universidad. Samtang kalabo sa gilagway nga di tawhanong pagpangasaba sa instructor, mupagad og pakisusi ang kapulisan aron masuta kung adunay kalapasan sa balaod ang instructor. Wa pagid mi ka dawat og reklamo mahitungod ni anak katong giingon nila nga naay video recording no nga na nigawsola. In fact wala pagali jud ko ka kita but akong i-direct ang akong mga investigator nga ipatanaw ni siya nga sitwasyon. Tanaw na to og doon na bay kalapasan. Lanawhag sa kapulisan ngadto sa mga tinun-an nga kung sa ilang pagtuo, violated na ang ilang mga rights nga dili magduha-duha sa pagduol sa ilang buhatan kini aron kahatagan dayon ug aksyon. Lan, Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.